madi mo diring duha. Bukloy, kabalo ba kaon sa rong pizza? Kasabaan ni mo oy. Pizza tres man ron. Ang sustento ba? Buang maka. Sabaan ni mo oy, nganong karon ba makanian he? Labos sa una nga walang wala mi. Asa man ka? Gay, di ka mo hatag sustento ha. Sige, tistig dool dire. Unsa man? Di ka matag, tanggalon ko ng ipon ni mo ron. Babe. Karon babe, makita na gyud mo tong gihaguan babe nga kalubinan. Wala jud ko nag-expect babe nga mapalit na to ning 100 hectares nga yuta ba. Basta ako sa una babe, sa kami pa ni Charmina, pangandi ra gyud ako na makayuta ko ingon ani. Nagani babe kay wa jud ka nagduha og pili nako, kugihan baya ko. Agata! Buknoy! Agata! Asa na Buknoy? Buknoy! Agata! Naara madi mo diring duha. Bukloy, kabalo ba kaon sa rong pizza? Kasabaan ni mo oy. Pizza tres man ron. Wa ka? Ay karon pa lang yung kadungog anang sustento nimo diha. Ayo pagkapel-apel, parira ta kabet. Ay wa ka kabalo, engage naming Buknoy. Wa ko'y labot ang engage ninyo. Ang mutoyo dire, ang sustento. Babe, kisa man ang mananap nagapil-apil lagi. Brad, kanang ba ni mo Brad, hinaya na Brad ha. Ang sustento ba? Buang maka. Sabaan ni mo, nganong karon ba makanian he? Labos sa una nga walang wala mi. Asa man ka? Kaya purdoy pan mo, ya karon daton mo no. Ay bagaag naong ninyo no, dili pwede nga makuha piso ako ang milyon. Sa muka po ning pamilya. Oy, sige ra mag-away. Wa ko'y labot, bisan pag magdala kag kapitan diri ah. Bisan pag attorney mong dalon, wa ko nahadlok. Basta kay ako ara gyud si Buknoy. Uli mo dito, may pagmangopras mo. Uli! Mga gahay mo gulo ha. I shall return. Isuga jud ang Charminaha o pagka jud naw. Kore bahala ni mo babe, di ka maunsa. Sige ra mag-away. Ingani ni Kap, nangayo kog sustento ni Ikang. Pero gahi kay si Buknoy mo hatag. Si Buknoy day imong kontrada Charmina. Ay ngano nadlok man ka? Waan ni moy. Grabe pong isuga ni mo. Kapitan ko ba? Ikaw gana na. Tara, para ito samahan. Naunsa ba ka isu magkay ka? Oh, nya karon na naman. Nya, sama naman na yung kapitan ron. Mao ni kapitan sa Kalinaw, dili sa Kagubot. Kap, di magapila-pil ha. Ano nangurog man ka Kap? Tarong-tarong nga ha. Tayo nagduda ko ani ba? Sige. Isip kapitan. Dire Buknoy, dire dool mo duha. Kap, warning na ka ha. Lalap, di aling Buknoy musuko magkapitan. Ingani maguni, Buknoy. Si Charmina, hindool sa kuha. Kaya ang inyong anak nga si Ikang, although nga wala na mo nagkuyog, kay dili man mo kasado, pero nakay tulubagon sa inyong anak, nakay sustento mo hatag kasaya ha. Kap, kaduha na ha. Pabtag katulo. Wala ni. Padung ni makwits ni. Buknoy. Charmina, ayaw na gyud ipilit na imong kaugalingon kay kana si Buknoy dili gyud na mo hatag og sustento sa inyong anak. Wa pa mo kabalo kana inyong kapitan? Tiguling na mo na. Kap, wa ka pangupras na. Kung damay ni Buknoy. Nya karon, asa yung kapitan? Pandamay. Di man na ito na kapitan. Di trabahante raman na ito yung Buknoy. Gahi di ka mo hatag og sustento ha. Sige, tistig dool dire. Unsa man? Di ka matag, tanggalon ko ng ipon ni mo ron. Ay gisagpa rin mo si Buknoy ha. Charmina? Impas ang dagbulan. Oh, mudagan man dining malditahan eh. Anyway guys, nako ipaila-ila sa inyo nga dula mao ni ang 77 PNL. So tan-awa akong wallet diri guys, dako kay siyang kantidad. Maura gyud niya akong nadaugan sa pagdula lang aning nga games. So kay dili pa man ni enough sa ako ang kwarta, so magdula kog usab para na ako ipanghatag sa mag-cash in ug mag-register ani nga dula. So magdula tag mines. So diri sa mines guys, dali ra kayong mechanic ani mo bet lang ka og pilay gusto nimo basta likayan lang gyud nimo ang upat ka bomba. So ako mo bet ko og 200. Tawa guys, akong 200 dahimog 400. So i-cash out na nato na. Tapos dili pa man na enough sa ako ang inana lang akong daog so mo bet kog 400. Bet. Likayan lang yun ang bomba guys. O tawa guys, akong 400 nahimo siya 800. So i-cash out na nato na. Tapos mo bet na pug ko og 600. Oh, tawa guys, akong 600 nahimo siya 1,200. So i-cash out na po nato na. Mubet na po ta og 1,000 para dako jud tag dao guys. Then bet.
Oh, tawa guys, akong 1,000 na himog 2,000. So i-cash out na po nato na siya. So inani ra kadali magdula og mine sa 777 PNL guys. So gusto ka makakwarta parehas nako, i-click ng link sa comment section.